Bagyong Opong nagkakusog samtang nagkaduol sa kayutaan sa Eastern Visayas. Kusog nga mga pag-uwan, masinati na sugod karong gabii hangtod ugma sa gabii. Ang dagan sa panahon gitutukan diluan ni Rondina. Alas 11 kaganihang buntag, nasigpatan ang severe tropical storm Opong 335 kilometers east sa Giwan, Eastern Samar. Matud sa Pag-asa, aduna kini maximum sustained winds kung gikusgon sa hangin nga 110 kilometers per hour, samtang moabot usab sa 135 kilometers per hour ang pagkusukuso sa hangin ini. Gipaubos na usab sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Northern Cebu, gikan sa lungsod sa Compostela paingon sa Daan Bantayan ug Bantayan Islands. Signal number 1 usab ang Dinagat Islands, Southern Leyte, Biliran ug Eastern Samar. Samtang gipaubos sa tropical cyclone wind signal number 2 ang Samar, Northern Samar ug mga dapit sa Bicol region. Matod sa Pag-asa, aduna pay posibilidad nga mas mukusog pa ang severe tropical storm Opong ug mosaka kini ngadto sa typhoon category sa dili pa mo landfall. Ug kun mahitabo kini, ang mga dapit haduol ni ini ipaubos na sa tropical cyclone wind signal number 4. Sa atong latest track o latest tropical cyclone bulletin, may pass close to the Northern Samar or maglandfall diha sa Bicol region ang bagyong Opong. Kay direktang apektado sa bagyong Opong ang Kabisayan, ubay-ubay na sa mga biyahe sa kadagatan ang gipangkanselar. Samtang nagpagawas na usab og storm surge warning ang Pag-asa sa mga nagpuyo sa mga coastal areas sa Eastern Visayas ug Bicol region. Critical karong adlaw until tomorrow. So, ang pagdagko sa balod or kini mga occasional heavy rains, actually, nanatay orange heavy rainfall warning diha sa Eastern Samar, while yellow heavy rainfall warning diri sa rest of Eastern Visayas, rainfall advisory sa Central Visayas, and possibly within today maka-issue tang mga color-coded heavy rainfall warning diri sa Central Visayas, which can cause possible floodings or landslides ilabi na sa mga highly identified na mga vulnerable areas. Ugma sa buntag o baka ugma sa gabii, gipanglantawang mo landfall ang bagyong Opong. Gila umang makagawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Opong sa Sabado sa hapon o gabii. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.